mo kanang kuan intolerant man ko. Kung sa may gata sa di animal. Mga soy, mga animal based, plant based. Nya kape, nya di man ko pwede sagar na to kape man di way problema kape ko grabe ko. Kape ko 5, 6, 7 ka. Pwede ka. Sara kada adlaw. Muna po dai. Di na ko makuratan. Ana tubig na, ana tubig. Mo pa pagkabot. Sa container. Dali ra kay na hot ko na. Sa container. Ano, lingaw ra man dai po ni no? Nyahang, di ko pwede hang. Di ko pwede grow kani ro, likay na lang ko. Kanya sa basta kuan ka ng mga nuts gid, mga gahi. Alcohol. Dili pwede. Alcohol okay, ana lang okay ra. Ay, Pero di man jud ko mainom. soft drink din. Di man jud ko mainom kay kanang mo kag mahubog ko nit kay mabayot man ko. Mo na di na lang ko. Babae dong. Wa butan. Okay, dili. Babay? Masa babay nga Okay, dili. di gidili pod. Babae po. Gidili ni Sir Rose. Di po ko may umbi ha. Kay basi pag mapariha ko sa babuya, kana ko nung babuyas, og napay kadaganan, mudaga na. Dawa kadaganan. Pero maipit na siya. Muhammad na. Saan na alay ako ni? Wa magkamukha mo na pa daghan oy. Ni undang sinong ko. Murag lami siya mo timpla kanyo lami na ko timpla. Ako to hugon katulog ko sa pagtimpla. Ganahan ko sa iya. Isa si. May niluto ano? Ganahan ko sa iyang timpla. Idealis. Napa mo kalamaris daw wala po dito. Sayo na maguna lutuon. Di ba kun ang akong nganin ti 5. Ang timpla ba? Dili ang way problema sa timpla kana pagpagangking di ko kumao. Imo gani ikuan sa jud ang dai maano. Di jud ko ka timing, murag yung kanang luyat. Kana lahi man gud kasi nga nga iya ha kanang crispy. Ay, ang paglutuan na. Ang pagkuan sa pagprito. Mantika. Mantika init jud. Mo lagi na nga lami man gud nang naay nagyud bitaw may mo kuan na gi mo. Ngani mo ani kuan mo ani. Yan ang crispy ang imong gibutang. Mal ka minutes ang minutos ba ang pag-timing importante bira. Gadi man ay hatag. Hugbon lagi. Asul kay nang kaya oy magkuha ka Kay para muhatag ba? panit. No, panit na din eh. Wa oy. Awa, mo dai siguro to ka panit eh. Kung ni panit. Nal gamay uy. Nana siya gamay sa babaw. Lukas mo na. Bagal. Nalagi gamay siyang panit sa babaw. Nasa murag dikis. Panitan mo jud na. Adali ta. Hindi man mapilit ang ni. Ayan, ayan, look, matagas sa sugar dong. Lagsik ng u. Ayaw na. Kuyawan ta na. Joke ra. Pwede ice. Ice dong. Ice. Kuyawan si Dines ay patay ta ni. Inom ra ba ko ani? Inakurat no kanina murag. Diba si Ansa nang ato, kana bitang na mandag isda ato mo pa nang kabatsmit. Isa man. Ay, nakahinom-dum na ko ang imong kauban nato o ganang happy malon si Leonila Sanchez. Nila. Si Leonila kung gamay. Kami ba say kuan gadjud kanon ni magkuyo. Sila No, katong diha ba? Palikoon. Bangon yun nila. Kato si nabangon lahog. Aw lahog ya lahog. Nasa Cebu. Oh lahog. Gamay man gusto siya. Gamay mo ba? Ora sa Sinday Juliet. Ano na Abot mo din he. Yun. Og pangaligo ba? By class. Di kay high school mata dito ni no? Nya murag wa na klase or oh, bawo nga no to basta kay murag ning kanto kaway klase. Magbawog bacon ato Nga diha na nahibaw-an sa eskwelahan. Nya nagkasinabot ayon ba? Or Sabado ba to ning nagsabot yun? Well, kasi anto. Di makukalag sa unang way klase. Lagi murag klasihan to nya na Corny na
Kita nang guminyo nila. Nagtrabaho man sa munisipyo sa una. Oh, maoron. Ayaw lagi ng attorney. Unja. Juni lang. Oh, why katong high school lang tao. Walan sa na Para attorney why na iron. kuan ba why ibilin sa nato ng atong mga titulo Ay, sa pasa ng cake, bebe. Tambos jaya. lami na ko tawag gunog para sa una lang. Okay. Basta si Lila nakinumdum ko kamo. Kita namin dito si Bo. Akong mangod si Marlon kay diabetic. Kasi Manila din, no? Kato si Bay Simeon, di ba? Wa jud ko magdahom mo diabetes to kay tigduwa may basket sa una to. Kami may contract basket ato nila. Ang kontra among kontra na mo tong grupos magkaya si kato namatay bitaw sa sa multicam si Mata-mata ka man naman. katong classmate ba nato nga nagsikyo sa Tagbilaran si Rolando Budilos? dili Oh, di man. sila man ang grupo hag basketball si Rolando si Anaklito Perihan Ay, oo, Rolando, si Pitalcurin. Capital Kurin oh na Damagan dito na siya. nag-duty siya Oo, classmate dito. Waitog nag-duty niya nay uli sa Dawis man ta siya nagpuyo or sa Panglao nya mura sa ning counter flow o kanang iskina nadismagang multicab na hit and run siya. Yeah, that's fun. Dugay na wa pay COVID siguro 5-7 years na. Why wa mapil sa bisa no? Si Rolando. Anawon sa nato Si sa Rolando Pitalcurin. na anak nato. Di wa Day. ko na ito maapil sa honorasyon. Oh, onorasyon na ato. Isa onorasyon. Si Honor? Tagapanghagban. Honor ko tinawag ni Honor. Tagapanghagban, kuluton siya. Murag mo tayo Usaw kinaunang pinatay kay. ipaak sa Badakon. Hala oy. Hala. Sa gatusan? sa Hagban. panghagban. Pahagpa oh dagko magpanakon diha. Murag mo siya kina primerohan nga namatay. Na sunod si Boning. Bonifacio. Oh, nakaras man tos Bonifacio sa diri sa Tanibon. Ikso ni Maribek. Si Brulito kani wa mapil ganina, si Brulito pa up. Si Fernando. Oh, si Fernando pod namatay po si Fernando. Fernando katong taga-sidlan. Katong Dakan taga Bato. Si Fernando. Oh, Jaco. Si Juan, si Brulito. Apa up. Meron si naman sa nade. Di ba silingan mo sa bato? Na cancer sa kanang somewhere din si Brulito. ha? Napil man napil. Lapil? Ang si Fernando may wala. Mao ra ba kasagaran nga makakuan ko kanang nga makuan ko sa shop no ne. O tagadian mo kasagaran bato aring Oo. monot aring basta kahit Kuman to yung mga kontra-kontra na basket. Ang among kontra yung basket, katog yung taga magkaya panghagban puting bato nga grupo. Maglain gina sila, magkontra gito na mo sila kanunay basket kada usto. Ambot lagi, disud ko sa paribubit. Why ni o si Bukari Bubit na, why ni kontak or ano?